Ang Ginoo manaka ninyo. Nutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miyahat sa langit ug miingon, wala ako magampo alang lamang kanila, kundili alang usab ni adtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato. Ingon nga ikaw ania kanako ug ako anaa kanimo. Aron mutuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang dungog nga imo gihatag kanako, aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako, aron sila mausa gayod ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako. Ug nga nahigugma ka kanila, ingon nga ikaw, nahigugma kanako. Amahan, gihatag ko sila kanako, gihatag mo sila kanako, ug buot ko nga bisan asa ako, atua usab sila, aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako, kay nahigugma ka man kanako, bisan sa wala pa, buhata ang kalibutan. Amahan nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo, apan nakaila ako kanimo, o kini sila nasayod, nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila, o kini akong padayonon pagbuhat, aron mabatunan usab nila ang imong gugma alang kanako, o magpuyo usab ako diha kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga hinigog mga anak sa Diyos, o mga hinigog mga anak ni Maria, kumusta kamong tanan? Salamat kay maayo gayud kita. No, baskog kay kita, lagsik ay kita, malipayon kita, diring unang atong adlaw sa atong nobinaryo alang sa kapistahan sa inahan sa kanunayng panabang. Atong palakpakan ng Diyos kay maayo kitang tanan. Ato sa palakpakan ang mahal nga inahan sa kanunayng panawang. Ngayon gugma ko magigsuon. First day karon. Ikapila na to nga pista umaabot. 28, 28. Unsa man gyud? Ikaw 28 na to no nga kapista bata pa gyud atong parokya compared sa ubang mga parokya diri sa Sugbo. Sa mga digugma ko mga igsuon og karong tuiga ang ato gisaulong ang jubileo, ang Jubilee Year. Og unsa ang tema nining Jubilee Year 2025? Pilgrims of Hope. Unsa may Bisaya?
magpapanaw sa paglaom. Mga Kristohanon nga nagapanaw nga puno sa paglaom. Unsa man ang sukaranan sa atong paglaom? Unsa ang sukaranan sa atong paglaom? Ang tinubdan sa atong paglaom mao ang Dios nga nahigugma kanato. Ang Dios nga kanunay kauban nato sa atong panaw. Ang Dios nga kanunay nag-atiman kanato. Ang Dios nga kanunay nagbantay kanato. Amen? Magidigugma ko mga igsoon, kining ato mga pagbasa pipila na kaadlaw, nindot kaayo kong pamalandungan nato. Unsa man ning atong mga ebanghelyo ning niagi mga adlaw? Sa mga naulahing yugto sa kinabuhi ni Jesus sa kalibutan, una niya dawaton ang pagpasakit, nag-ampo siya sa amahan. Og ang content sa iyang pagampo, kung basahon nato ang iyang pagampo, ngadto sa iyang pagigistorya sa amahan, kinsa may iyang giampo? Ang iya bang kaugalingon? Kinsa may iyang giampo? Ang iyang mga tinun-an og ang tanan nga mutuo kaniya. Ang tanan mga tinun-an ug tanan nga nagtuo kaniya. Diya sa atong ebanghelyo karon, miingon siya, wala ako magampo alang lamang kanila sa iyang mga tinun-an mga disipulo, kundili alang usab ni adtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Magidigugma ko mga igsoon. Lisod ba ang Kristohanong kinabuhi o lisod? Lisod lagi. Dili sayo ng kinabuhing Kristohanon. Amen? Kanang moingon nga sayon ang pagpangalagad. Ambot kuno kasabot unsang pagpangalagad. Kanang moingon nga sayon ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ambot kung unsa nang pagsunod nga sayon man kaayo. Kanang moingon nga ang pagbuhat og maayo sayon kaayo? No? Ambot kung tinuod, kay alang kanako, ang pagsunod sa kabubuton sa Dios, dili sayon. Ang paghimo og maayo, dili sayon. Ang pagalagad sa Dios, dili sayon. Amen? Usahay kapoy. Usahay pod kapoy. Panagsa kapoy. Bitaw no? Of course, malipayon kita sa pagpangalagad. Pero naay panahon nga, maluya kita. Magsakit kita. Sahay saputon kita. Sahay sulayan gayud kita. Tanan nga musunod sa kabubuton sa Dios. Gisulayan og sulayan. Amen? Pero angay ba kitang maluya? Angay ba kitang mahadlok? Dili. Nganong dili man kita angay mahadlok ug maluya. Diya sa atong unang pagbasa karon, nindot kay mamalandungan ang unang pagbasa kining kinabuhi sa mga apostoles, diya sa buhat sa mga apostoles, no? Sa unang mga alagad ni Jesus, unang simbahan, nindot kay pamalandungan ang ilang kinabuhi. Si San Pablo diya sa unang pagbasa karon, gipriso, no? Ang mga tao makadungog sa iyang mensahe, labi na sa pagkabanhaw, maglalis. Maglalis ang mga Pariseo, mga Saduceo, no? Ang uban, gusto mapatay kaniya, gusto siya nga kulatahon. Apan, usa kagabi iniana, unsay nahitabo? Ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo og miingon, ayaw kahadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Ang Dios mitapad kaniya
ug nag-ingon, ayaw kahadlok. Siguro dili man physically, apan spiritually, diha sa Espiritu Santo, ang Ginoo anaa kanunay natong kauban. Amen? Ang Ginoo anaa tapad nato. Amen? Tanawa ko na sa inyong tapad kung naa ba ang Ginoo. Murag di mo katuo nga nasa inyo katapad ang Ginoo. Kisa no? Anaa ang Ginoo atong kauban. Siguro dili man siguro ang atong kauban sa instrumento sa Ginoo. Atong mga kauban sa trabaho, instrumento sa Ginoo. Mao man na sila moingon nato nga, laban lang friend. Ana man na. Laban lang mari na ay Ginoo. Laban lang ta pare, di ta mawadag paglaom kay naa ang Ginoo. Di ba naman ato mga friends no? Oh, di ba? Mga beshi, laban lang mga beshi. Kay naa ay Ginoo. Di ba naman ano? Di ba kita may muana sa atong mga friends nato no? Oh. Mga instrumento man na sa Ginoo. Di ba atong mga anak, ino na to, anak, di mawadag paglaom anak. Salig lang sa Dios. O mao man ang mga presensya sa Ginoo. Oh. Usay atong mga anak nato ina, nay tay, sige lang. Makalingkawas serta nining kalisod. Naay Ginoo, tabangan tas Ginoo, di ta pasagdan sa Ginoo. Amen? O mao man na mensahe sa Ginoo. Bahalag mga upaw ta na ang Ginoo. bahalag mga pangag ta na ang Ginoo. Sigumati sa kinabuhi. Tanawa, atong gisaulog karon ang kapistahan ni San Bonifacio. Si San Bonifacio, kuan man siya, taga-England gana siya. Pero nahimo siyang misanad man siya sa monasteryo unya miadto siya sa Germany. Lain-lain nga lugar sa Germany. Nya dito tudlo siya. Naghimo siya daghan nga mga meetings, mga councils, no? Nya naghimo siya mga balaod. Daghan mga nitabang kaniya nga ganahan sa iyang gitudlo, ganahan sa iyang kinabuhi. Daghan mga tao misunod kaniya, mitabang kaniya. Apan usa ka adlaw ni ana, samtang nagsangyaw sa maayong balita sa San Bonifacio, gipatay siya sa mga pagano. Pero bisan ang iyang kinabuhi nagdala sa kamatayon, sa kalisod nga iyang gigian, na-surrender ba si San Bonifacio? Wow! Og labaw sa tanan, kinsa man ang atong modelo sa paglaom. Kinsa man ang atong inahan sa kanunayng panabang. Ang tema sa general theme sa atong kapistahan nga di na ako mabasa kinatabunan sa daghang kay nindot nga mga buwak nag-ingon malaon sa ito? Maunay manimbahay, grabe participation ba, no? Maunay. Murag wa jud natug dining misaha. Perti pa jud atong kaaktibo karon, no? Sa to, malaumong pagpanaw sa simbahan, kauban ni Maria ang inahan sa kanunayng panabang. Malaumong panaw. Oh. Kung tanaw na ito ang kinabuhi ni Mama Mary, sayon o dili? Dili, gikan sa sinugdanan, daghan siyang di masabtan. Dagag mga hagit, daghan siyang dili masabtan. Pero maingon siya, sulugoon ako sa Ginoo, matuman din ni kanakong imong gisulti. Sayon ba tan-awon nga imong anak magbitay sa krus? Sayon ba tan-awon nga imong anak magpasan sa krus, latiguhon?
Sayon batan-awon imong anak magkadugo, dili sayon. Pero nawad-an magpaglaom si Mama Mary, ang tanan gitipigan niya sa iyang kasing-kasing. Buti pa sabot, si Mama Mary na malandong nagampo. Og mausab imbitasyon kanato migugma ko mga igsuon. Ang Dios ang amahan ug anak usara. Ingon siya, sila anaa kanako, sama nga ako anaa kanimo. O gusto ko nga asa sila, atua usab ako. Asa ako, atua usab sila. Diba? Grabe nga gugma, no? Gusto ni Jesus, asa siya, atua ta. Mao bitaw iyang gihalad ang iyang kaugalingon sa krus. Aron kung asa siya, atua usab kita. Ang Dios gusto maghigius sa kanato. Ang imbitasyon usab kanato, kung nagampo ang Dios, kita usab ang imbitasyon, aron dili kita mawad-ag paglaom, aron dili kita maluya, siya nagtudlo kanato nga makighiusa kita kaniya. Diha sa pagampo, makighiusa kaniya. Makighiusa kita kaniya diha sa pag-alagad kaniya. Kining atong pag-alagad, di nato suluhon. Sama si Mama Mary, no? Ang iyang kinabuhi sa Ginoo. Dili kita makapangalagad kung layo sa Dios. Dili kita makapangalagad kung di kita magampo sama ni Mama Mary. Di kita makalahutay. Amen? O kung sa ako nang gikaingon, kung usahay, lisod ang kinabuhi, even ang pagsimba lisod, luya kay tawa tay energy, bisan ang pagampo lisod, atong una-unaon, nga ang Dios nagampo alang kanato. Ang Dios nagampo alang kanato. Muna mo yung kita, Lord. Di ba, mga Lord, ikaw nila bahala na ako, Lord. Kay kapoy na Jud. Anak man tao sa no? Kana mo yung hi, Lord. Pag-ampo mo na siya. Lord, ikaw na lang Jud bahala na ako. Murag hapit na Jud ko mo surrender. Pero di Jud ko mo surrender. Kay naaman ka. Nag-uban ka na ako. Nag-ampo alang ka na ako. Amen. Mga inigugma ko mga igsoon, sa atong pagpaabot sa Pentecostes, mudangop kita ngadto samahan ug magampo alang sa matuod nga kayusahan tali sa tananiyang mga anak. Mutuaw kita, amahan, hiusaha kami. Amahan, hiusaha kami. Nga ang tanan sakop sa simbahan, may usa sa kasing-kasing ug sa unahuna, uban sa atong Santo Papa, si Pope Leo XIV, og sa atong kaobispuhan, mga kaparian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami. Nga ang kalibutan, mutuo kang Kristo, tungod sa panag-ingnan sa mga Kristohanong nakayusa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami. Nga ang tanang mga binunyagan, diha kang Kristo, madala ngadto sa makitang kayusahan sa ulusahong simbahan, magampo kita sa Ginoo.
Amahan hiusaha kami. Nga ang matagbanay may usa diha sa pagtuo o sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan hiusaha kami. Nga imo untang isipon nga tahos og mapuslanon alang kanamo nga ang halandon Teofilo kamumot og Joel Sibali mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan hiusaha kami. Nga ang tanang mga pilgrims o mga devotos ni Maria, atong inahan sa kanunay panabang o kitang tanan, mahimong mga instrumento sa gugma, kaluoy o paglaom, alang sa uban o kitang tanan, kanunay nga giyahan sa atong inahan, diha sa inadlaw-adlaw tang panginabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan hiusaha kami. Nga ang atong mga sponsor, benefactors o donors sa atong mga proyekto, ilabi na sa pagpatukod sa baguntang simbahan, muhatag sa ilang kinasingkasing nga hinabang o mamahimong kapanaminan sa uban, alang sa pagpalambo sa bertud sa pagkamanggihatagon o ang madagayaong grasa sa Dios, matagamtaman sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan hiusaha kami. Nga ang atong pagsaulog sa nobena o kapistahan ni Maria, atong inahan sa kanunay panabang, magmalinawon, magmalampuson, ug matabangang kanatong tanan, nga magmadasigon diha sa pagpadayon sa atong malaumong pagpanaw ngadto sa atong langitnong puluyanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan hiusaha kami. Nga ang mga nangamatay, pagatawgon ngadto sa hingpit nga pagiusa uban sa Dios hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Amahan hiusaha kami. Diya sa kahilom atong ipadangat sa Ginoo ang atong personal nga mga pag-ampo. Bala ang amahan, pinaagi nining mga pag-ampo ang tanan nga katawhan, madalaunta ni anang kaiusahan nga imong gipaambit uban kaniya nga imong hinigugma sa wala pa buhata ang kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.